Ang atong unang pagbasa nagtug-an nga niingon si San Pedro, giluwas tas Ginoo, gilukat tas Ginoo, dili pinaagig sa lapi o bulawan, kung dili pinaagig yod sa bililhong dugo ni Kristo nga iyang gipaagas. Nalipay ba mo ana nga nalukat na ta? Gilingay mong tupad ina nalukat na ka. Pero nabiyay daghan nga nalukat unya giprinda og balik. No. Balik-balik lag prinda ba? Ang atong kalag gilukat na ni Kristo, nya pinaagi sa bunyag na hiusan na tas iyang paglukat. Pero basig ato na sang giprinda siyawa, gilingay mong tupad usab ing na wa pa maprinda. Wa pa maprinda. Ba? Okay. Sus kita ambot lang lukaton sa Ginoo, inig kumpisal, lukaton na sa Ginoo, inig wa pa gani kaabot og usa ka semana to na giprinda na sad. Nya unsa may atong ipabayad inig prinda nato. Dire lang ari. Step. Dire lang. Unsa may atong ipabayad inig prinda nato. Unsa ito ipabayad? Kalami, kalipay, kwarta, dungog, gahom nga kalibutanon. Maunay atong bugti, ganahan kay ta nga lipayon, tahoron, musikat, niya mahimong inila, mahimong malampuson dinhis kalibutan, successful gyud ang tanan nimong mga plano, niya wa kay sakit, nyag na kay sakit, maayo ka sa sakit, mahimo kang bantugan, maalamon. Mo na itong gusto. Bahala nagbaprinda ang kalag, basta lang makuha kuning akong gipangayo. Ug mao na ang ato rong dakong problema. Karon ipasar na sa Kongreso ba to ang atong divorce bill. Sa una RH bill man to. Lalis-lalis ta abot sa Senado, pasar ang RH bill. Karon mao nagitagna naman ning daan. Ang gasundod sa RH bill, divorce bill na nasad, pasar na sad. Ang gasunod na sa dana, unsa na masad? Abortion bill. Sunod na sa na siya. Unsa may mga rason ana nganong nipasar kay daghan na nato nakatawhan sa kalibutan. Gani murag ang Pilipinas na lang og ang Vatican kuno maoy wa mo approve og divorce bill. Tibuok mga nasod tibuok kalibutan approve na siya. Ngano man di lagi ta gusto anang magantos, di ta gusto anang mutunhay ang atong kinabuhi nga magantos ta. Kana bang intact ang family pero nangabunog ang naong, nangasamad, na tortured physically. Kinahantang ang pamilya mo padayon nga malinawon gyud, malipayon gyud, naghigugmaay gyud. Mo na itong gusto. Ilingay mong tupad. Ing na muabil ka ana. Na muabil ka ana nga bill. Muabil ka ana nga bill. Ay sus, daghan na kayong gahuwat ana. Ay na kunyog ilara. Mao na, maliwat na ta sa tanan. Munang gipahinumduman tas unang pagbasa. Nga kini di ay atong kalipay sa kalibutan. Dili ni permanente. Ug kanimoy atong gukoron nga malipay ta dinis kalibutan, basig ma-forfeit ang katong way katapusang kalipay. Kay duha biya ni ka-level ang kalipay na ay lumalabay, na asay tunhay.
lain na sang lingi sa imong tupad, ing naon sa imong gustong kalipay, lumalabay o tunhay. Ang ato sang kamaro, mingon ta, pwede all of the above. Mao sanay ato na sad. Nga maro man kita sa tanan. Ato man yung sagulon. Di na pwede sagulon. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon gyapon diri, kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa balili, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini, ang balili mamatay ug ang bulak malarag. Mauna unsa may atong sundon nga di mo labay ang pulong sa Ginoo. Mahimot ang anak sa Dios pinaagi sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Muna ang magsunod aning pulong sa Ginoo, dili ana mga bil-bil nato, mga human right nga pulos ra gyud pangkalibutan, mao ra gyud tinuod nga malinawon ug malipayon. Tanawa ang nag-approve anang mga bill karon sa tibuok kalibutan, ni saka og samot ang ilang mga depressions, ang ilang hikog, ang ilang suicide, ang ilang abortions, ding sakag maayo, porti na gid nila hinoon ka insecure sa kinabuhi. Gani sila mo itig pangulo aning gubat, siging gubat. Sila'y nagpangulo anak. Di ba? Niya, moingon pa gyud ta, mo conclude pa gyud ta, nga kining maong mga bill makatabang nato. Kita na mas katag, muna ingon sila, kita na mas katag god. Apayara god na nato god, panindot-nindot ka ng imong naong, sikag kiskis na imong kilay, pabuagaw na imong buhok. Nganong na may daghang kiniskisag kilay, buagaw og buhok, paputi is naong, kusmod mangyapog naong. Di man malipayon. Nagasto naman kita na sila. Nganong kusmod mangyapog naong? Naiuban mga asawa yung magpasiksita o siksi na gyud kay sila, gibuwagan mangyapos bana, nangabit ra man gyapon ang bana. Ngano man na? Sa to pa, klaro kay nastanan nga sayang nang maong mga butang, tawhanon man gud na siya. Tawhanon nga kalipay, tawhanon nga katagbawan, di gina makalipay sa tinuoray. Sundar gud ang pulong sa Ginoo. Matod pa sa mga bisibipi, be honest at all times, even if others are not, even if others will, ano sa to? Cannot, or even if others will not. O, ana, be honest, be truthful. Bisan ang imong asawa nahudas ng anha nimo, hala, sunda ang pulong sa Ginoo nga pagpabiling buutang bana ngadto sa imong yawanon nga asawa. Be willing to suffer, or vice versa, pagpabiling buutan nga bana ngadto sa imong buangon, sakto ba? Buutan nga asawa ngadto sa imong buangon nga bana. Ana, di pwede. Kung kamo dihang tanan, buangon na kay mo, ako nga pari, magpabuang sa day ko, kay nabuang na ako mga parishioners. Ana di ay, kung ang inyong pari, buangon di ay, kamo sa di ay, mahimo sa day mong buangon. Ayaw oy. Kung ang inyong mga anak, badlongon kay tanan, kamo sang mga ginikanan, magpabadlong sad mo, pinaagi na inyong sigig pamalikas, sigig yaw-yaw, takod na tang tanan. Di ba? Butangig antidote, bisan ang tambal, ang COVID, sana COVID-19, na naman sa kunuroy, sana variant, mangita maditag antidote. Niya ang antidote ka nang musumpo niya, dili mo pasamot. Ang sala, ang antidote, ang paggamit sa pulong sa Ginoo. Muna ningon si Kristo diri, gusto mong musikat, mo man tawhanon man ni kaayo. Ang iyang duha ka disipulo gustong musikat, si Santiago ug si Juan, mulingkod gyud dito sa tronos langit. Ingon si Jesus, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Makapabunyag ba mo sa bunyag nga akong pagadawaton? Okay kay mi anak Ginoo. Siya, sige, prove it. Nya unsaon man pagprove ba? Kay nangasuko masang napo,
kay pagkahibaw nila iyay naunhan mis mga panuwang dagko kami rabasad gusto rabasad mi ana ingnan ding Hesus silang tanan kamo mga buangon kay mos tanan gusto mo musikat kinahanglan mahimo gyud mong sulugoon sa tanan gusto mong mahimong gamhanan sa tanan kinahanglan magpaulipon mo sa tanan dinhis kalibutan. So kinsa man day ang pinakagamhanan para sa Ginoo, kinsay pinakamalipayon og malinawon kadtong nahigugma nga himuong sulugoon sa tanan. Gilingay mong tupad nga gusto kang malinawon, gusto kang malipayon, na pasugo ni Father. Ana. Nya kay ang sugo ron ako palit man mog slat. Hala, palit mog slat. Ay mo pagsigig rason-rason diha. Palit dayon haron inig palit ninyo ana katilaw gyud mo og kinabuhi nga malipayon kayo. Wala ka nang hahanapin pa. Basta tinuod kang nahigugmang ni palit. Pero namuhunan rasad ka, mingon sa ka, bebe, atong suwayan, tanaw na tog malipay bata. O niya, gahuna-huna di kag kalipay, namukusmod na hinunang imong naon, kay mo ingom ka, wa man lagi. Wa man ka maghuna-huna nga ang imo pasugo, ginang imo, kanang sulugoon ka ba? Salamat sa mga sulugoon ha, daghan na ta. Ako biasa, sige, biasa kong palitan ng atong slot. Ay ko ninyo, una-unahi diha kay kamora di ay mo'y malipay ako di ko malipay palit sa kog ako magkuntis lang taani. So ang atong is BF Dag or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces kinsagoy dili malipay ani tagaan kag Daily Abundant Graces. Ang atong is BF Dag para sa kumbinto ni na natay halin nga 22,932 ka slots. Onya naapay 37,068 ka slots nga available tag 500 pesos per slot nya ato sa ning gibutangan og 16 slot challenge 8,000 per challenge na nasa tay 37 ka 16 slot challenge. So 37 na katao ang ganahan og challenge no dili sila makontento usa lang ka slot tulo ka slot ilag yung gitarget ang atong 16 slot challenge. Salamat kayo. Nya ang ato sang special slot para ni Mama Mary, para sa Kapilinya di Fatima, Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD. Kinsa basagoy di malipay anang matagaan kag healing and deliverance through Mama Mary, Our Lady of Fatima dito sa Kapilinya. Na nasa tayhalin nga niabot nag 826 ka slots na apay 5,174 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Unsa may challenge na ko ani nga karong buwan sa Mayo kitang tanan nga nahigugma ni Mama Mary mo palit lang tag usa ka slot. Hapit na ra ba mahumano 30 31 oy duha na lang day kaadlaw. Sige, pagdali na mong palit diha. Aron mahurot na ni. Anya, ang ato sang DSAP, katong investment slot, niabot nag 197 ka slots ang atong halin, tag 500,000 pesos per slot. Na ini ari diri nga, amo lang ning ipalit pa der, amo man taning ipalit og yuta. Nya, amo lang gingon ay, nabitaw tay yuta. Sunod nilang tapalit og yuta, mas nagkinahanglan ang Ginoo ani sa pagkakaron. Total investment raman sa ni naaman gyapon ni earning, mabalik raman ni God willing. Nya kana bang gugma nga ato sa ning iko as Ginoo dila sa ni unahong ato. Lipay kay ko nako congratulations ninyo. Na pamoy daghang moabot nga kalipay. Kay mataghatag nato ngadto sa atong isig katao. Ngadtos labing nanginahanglan sa makaron kita dinhi sa simbahan nagkinahanglan ta og kanang mga individuals kita sa dinhi sige tagtabang og mga na-ospital na ay mga maintenance gani silang mga tambal nga pertig yung pobrihan napay dialysis napay nagpakimo mutampo kita kay manuol man gyud dinhi mga bugas
ayuhonong balay, wa na hinuntaron mugayo og mga balay katong tibuok, pero naatay mga ginagmay-gagmay hatag-hatag para sa ilasang pag-repair sa ilang mga balay, ginagmay na lang, wa na tay budget. O na, kining tanan maoni ang gisugo ni Kristo nga makapahimo na tong dako sa matas Ginoo. Dili ang pagpasakas atong dungog dinhis kalibutan, kung dili ang pag-atiman sa atong isig katao, dili ang pagpatay sa mga butang nga gihimos Ginoo, labi na ning mga sakramento, sama sa sakramentos kasal, sama sa bata nga mataw sa tiyan sa inahan nga ato lang yano-yanoho na lang abort, yano-yanoho na lang og inom ana mga pills, dili ang pagpamutol ana mga ugat dihang gihimos Ginoo, sama anang fallopian tube sa babae, vas deferens sa lalaki aron lang di na manganak, dili na maoy makapaana sa tong kinabuhi, kung dili ang pag-amping sa tanang gihimos Ginoo uban sa atong mapaubsanon nga pagtuman sa iyang mga pulong. Ang kalibutan karon gikunis-kunis nagmaayo sa yawa, gubat diri, trahedya diri, alaaway diri, pinatyanay diri, pandemic. Karon lang kagamay atong bagyo, pero dako kay siyag nahimong kana ganing kadaot, labi na didto sa parts nga naigo gyud adtong maong bagyo. Pero di kay to kusog ha, pero grabe kaayo ang nga daot. Ingon ana naka bangis ang gahom sa dautan. Muna kinahanglan tag pagampo, dili kay magsigit tag paningkamot, paglipay sa tong kaugalingon nga wa nay Ginoo, kung dili magantos tang tanan para sa Ginoo, kay iya tang lipayon sa kalipay nga dili nato na kana ganing di na nato ba maato pagpahimulos, kanang gitawag nilag wala kanang hahanapin pa. Gikatapos ang dingi sa imong tupad, ing naandam na kong muantos para nimo. Sige ba? Naandam na kong muantos para nimo. Nindota na, manindog na ta.